Karon kay gabi naman, unya dili usab maayo ang kahimtang sa panahon dire sa among lugar sa Tagbilaran City, Bohol karong mga taknaa. Inigabot sa kagabihon mosinggit na ang akong kasing-kasing sa kasakit. Mabati sa akong kasing-kasing ang kamingaw, kalaay, kakapoy o kagul-anan tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon sa babae nga taga San Isidro Gotalak, Zamboanga del Norte. Ang babae nga gihigugma jud nako og tinuray, gihigugma jud nako og maayo, gihigugma jud nako nga walay sama. Tungod sa dili maayong nahitabo sa among relasyon, nagantos ako sa kasakit o kagul-anan, labi na og moabot na ang kagabihon. Ang dili maayong nahitabo sa among relasyon mao ang pinakasakit o pinakabug-at nga problema nga miabot sa akong kinabuhi.